Gianunsyo sa Civil Service Commission Region 11 nga himuon na nilang 24/7 ang pag-release og priority numbers nga gikinahanglan sa mga mag-apply alang sa Career Service Examination o CSE sa Davao City. Sa impormasyon gikan sa Civil Service Commission Davao Facebook or Davao Region Facebook page, magsugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi ang distribusyon sa priority numbers sa likod sa Annex Building sa Osaka Mall sa Ecoland Davao City. Samtang gikan 6:01 PM hangtod 7:59 AM pagkaugma ang releasing sa priority numbers nga himuon sa CSC Regional Office sa Ecoland Davao City. Kagahapon, Abril 21, gisugdan sa CSE or CSC 11 ang pag-release sa additional 8,200 ka-slot alang sa CSE application dinhi sa Davao City. Human nga nahurot na ang unang 6,500 ka-slot atol sa ikaduhang adlaw sa application period ni atong Abril 13. Kutob Abril 28 ning tuiga, mudawat og aplikante ang CSC 11 alang sa mga mutik sa CS exams sa June 19, 2022.